Ang tawo nga singkaw ug kamot. Lucas Kapitulo 6 versikulo 6-11. Sa lain na usab nga adlaw nga igpapahulay misulod si Jesus sa simbahan sa mga Hudyo aron sa pagpanudlo. May tawo didto nga singkaw ang tuong kamot. Tungod kay ang mga magtutudlo sa kasugoan ug ang mga pari nagtinguha gayod sa pagpangita og ikapasangil batok kang Jesus, gibantayan nila pag-ayo kon ayuhon ba niya kadto nga tawo sa adlawng igpapahulay. Apan nahibalo si Jesus kon ansa ang ilang gihunahuna. Busa mingon siya sa tawo nga singkaw ug kamot, tindog ug duol dinhi sa atubangan. Ug mitindog siya ug midwal kang Jesus. Anya mingon si Jesus sa mga magtutudlo sa kasugoan ug sa mga pari, ansa ba diay ang gitugot sa atong kasugoan sa adlaw nga igpapahulay, ang paghimo ba og maayo o ang paghimo og dawtan? Ang pagluwas ba sa kinabuhi, o ang pagpatay? Mitano si Jesus kanilang tanan apan wala gayud sila mutubag. Anya mingon siya sa tawo nga singkaw ug kamot, ituyod ang imong kamot. Gituyod niya, ug naayo kini. Apan nasuko pag-ayo ang mga magtutudlo sa kasugoan ug ang mga pari, busa gihisgutan nila kon ansay ilang himuon kang Jesus.